Mayong abuntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ni atong programang Tinig ng Bayan. Adlaw kita karon ng Martes na 31. Ulahing adlaw mga katinig sa bulan na sa Agosto. Kumusta? Daghang kita hisgutanan sa kinatibukan ni atong programa. Dunay bakasyon grande ang atong mga kaigsuunan. Wala na makita na to sa mga posts sa social media. Wala to o biyahe diri, biyahe dito, nag-enjoy. Well, maayo ka na pero kinahanglan na mas mag-amping kita karong panahon na mga katinig, no? Kay nga no, grabe. Grabe kadaghan ang natala. Pinakadaghan ang natala ang kaso sa COVID-19 kagahapon alas 4 sa hapon nagipagawa sa Department of Health. Nikabat nga to sa 22,366 mga katinig ang gika-report nga kaso hinungda na ana sa 1,976,202 no nga nagsugod niadto ng March sa 2020 ang kaso sa tibok nasod diri sa tibok nasod sa Pilipinas og ang halos sa mga munisipyo sa 18 o 17 ka mga munisipyo ug usa ka syudad diri sa Dakbayan sa Kidapawan ang nakatala po og taas nga mga kaso sa COVID-19. Kung imong tanawan mga katinig sa gipagawa sa nga datos sa kagabi sa Department of Health sa Center for Health and Development 400 ang nadugang bagong kaso sa tibuok Sokxarjan region kung nga diin ang pinakadaghan niini. Ang South Cotabato gisundan sa Jensen unya ikatulo kita nga nakatala og gataas nga kaso 61 no ang bagong kaso nga natala sa tibuok probinsya unya naog kita mga katinig sa tibuok probinsya 5 pod ang gika-report nga namatay tungod sa COVID-19 upat niini ang Tagamlang unya ang isa taga Banisilan na Cotabato no so ang probinsya sa Cotabato ang adunay ikaduha nga pinakadagang ihap nga nangamatay tungod sa COVID-19. Og natala usab diri sa Dakbayan sa Kidapawan. Og samtang sa pikas sa bahin sa probinsya sa Cotabato 1208 ang kasamtang nga aktibong kaso no kay katulad gid nadugang ang 61 ka mga bagong kaso pero do na po 57 ka mga naayo sa gipagawa sa nga datos sa IPHO ang Kidapawan City pa sa gihapon no ang nagunang dunay pinakadaghang kaso kay niikabat og 300 plus ang iyahang aktibong kaso pero sa real time daily census nga gipagawas usab sa CESO naana sa 326 no ang kasamtangang aktibong kaso kung diin na 293 niini ang local cases. Oo. So ingana ka daghan na mga katinig ang local transmission sa COVID-19. 293 ang local cases, 33 niini ang authorized person outside the residence ko na mga apor o mga imported nga mga kaso no. We'll be right back.
So, Mona siya mga katinig, ang isa sa karon ng ginabantayan, ang pagsipa po da sa kaso sa COVID-19 na diha sa may parte sa makilala Cotabato. Kung nga diin, tungod sa tabo o kining market day, nitaas ang kaso sa COVID-19 kagahapon ang pinakataas, no? Kapin 20 ang natala sa Meso. Pero sa IPHO, 18 lang ang natala ang bagong kaso. Samtang sa Pikas Bahin mga katinig, naagaw sa tropa sa militar ang kampo sa New People's Army o NPA. Oo, mga tropa sa 72nd Infantry Battalion o uban ang lain pang puwersa sa militar ang nag-alayon o ilahang naagaw katong kampo sa NPA diha noon sa may dapita sa may Quezon na Bukidnon, no? O kalabot ni ato makahinabi si Lieutenant Colonel Jose Rigonay Jr., ang commander sa 72nd Infantry Battalion Philippine Army. Sir, good morning po. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Sir, maayong buntag sa mga listeners po ng Joy FM. Maayong buntag po. Opo. Paano ho nangyari yung encounter po sa pagitan ng inyong tropa at ng tropa ho ng 57th Guerrilla Front 57 ng NPA? Yes sir. Regarding po sa ano sa nakita mong encuentro sa Korok Gis sa Kiboriao, Quezon ng Bukidnon. Nagtutulungan na po kami diha ng 3rd IB, 3rd Infantry Battalion under ni Lieutenant Colonel Tayamen na for the last 2 weeks na kami na monitor na armado gikan sa impormasyon sa mga civilian na nagapuyo sa area. After na maano namin, matrace namin kung asa dapit ang ilahang ano asa sila na nagapuyo, nagkandak na kami ng combat operation. Doon na namin sila na ano, nakuha sa Prok Gis sa Barangay Kiburiao ng Quezon, Bukidnon. Oh, itong nasabing kampo, paano po natawag na kampo ito, sir? May mga ano po ba sila? Foxhole o yung mga estruktura doon sa area? Alam naman natin, sir, na highly mobile po yung ano, yung grupo ng mga armado. Doon sa nakupkop namin na harbor area nila. Fresh na ano po 'yon, fresh na harbor area na nag ano po sila nag-stay. Bagong stay nila doon. Nag-establish din kagad sila ng defensive position nila. Nag-establish ng mga posting sa bunker. Abot po siguro ng 30 katao na armado. Nag-stay doon sa harbor area o temporary camp. May mga armas at sangkap sa paggawa daw po na bombang na-recover? Yes sir, after na encuentro, dahil siguro po nabigla sila na napasok namin yung loob ng perimeter security nila. Nabili nila yung mga gamit nila, mga kagamitan sa pag-switch ng IED, mga ilang gamit din sa improvised IED, granada, o mga iba pang gamit, pati na rin na bala, saka ilang piyasa ng ano sir, ng M16 rifle. Sino po yung ano, na-monitor din po ba ninyo kung sino po yung namuno sa naturang grupo na gumawa ng kampo sa Barangay Kiboriao? Kiborias? Yes sir, initially sir ang report ng mga civilian dyan ang nagdadala sa grupo. Ang secretary ng sub-regional committee 3 si Alias Aman siya po ang nagdadala sa grupo ng encuentro namin sa Barangay Kiboriao, Quezon City, aga Bukidnon. Opo. Malapit lamang po ito, no? Sa nasa tri-boundary yata ito ng kasi part na ng ano eh, malapit sa Buda, no? Sa North Cotabato at saka sa Bukidnon area, yung nasabing area. May possibility po ba tumakas itong naturang mga rebelde patungo dito sa North Cotabato? Ano po yung monitoring po ninyo, sir? May information ang mga civilian kung asa sila sumakbo. Sa karon sa rin po na namo may hatag yung information. Pero initially
ano na lang po siguro, kung may ano pong developments, sasabihin na lang po namin yung initial na direction. Ah, okay. So ngayon po, continuous po yung force operation. Lang namin yung, opo. Kinukuha lang namin yung, ano pa, iba pang reports ng mga civilian sa area na nakita kung asan sila nagtakbuhan. Initially, nag-ano po sila, nahati sa tatlong grupo. Tinitingnan pa namin kung saan yung sinasabi nilang no atrasan. Opo. Ang pagkakaalam ho natin, dahil sa marami na hong sumusuko ngayon ng mga rebelde, eh mahina na yung kanilang grupo. So kung umabot pa sila ng mahigit tatlong po, ibig sabihin malakas pa po yung kanilang puwersa. Yung grupo na yun, sir, galing din yun sa ibang grupo na nag-ano po sila, nag-consolidate po sa area. Yung grupo na inabol namin dito sa North Cotabato, konti na lang po yung strength nila. May mga grupo din po sila na kinontak, nag-consolidate sa na-mention nyo. Tri-boundary siya. So, yung grupo na nasa bukid ng side, hinahabol din ng 3rd IB, saka na 88 IB, nag-consolidate po sila. Kaya nakabuo po sila na gano'n na grupo. Oho. Sir, may mensahe ba kayo sa kanila? At doon sa iba pa mga kasamahan nila? Gaya po ng palagi namin sinasabi, isa lang po yung buhay natin, isa lang po yung yansa. May programa naman ng gobyerno para sa pag-surrender nila o pagbalik nila sa pamilya. Alam ko na ang pamilya nila nasa balay, nag-ahulat, nag-aantay sa kanya sa pagbalik nila sa gobyerno. Huwag po nilang sayangin yon. Kasi kanya sa sitwasyon nila, sa dami ng mga gamit na nakuha na namin, sigurado ko nahihirapan sila ngayon. At hindi po yan, ano, tuloy-tuloy ang push of operation namin. And kung hindi po namin sila na natsambahan sa susunod po na combat operation, masisiguro po namin na baka iba ang kalabasan. Kaya habang may ano po, may chance ha, magbalik gobyerno na po sila. Naman po mga barangay official o local official na pwede nilang kapitan kung natatakot po sila sa ano, sa amin na sa pagbalik gobyerno po nila. Oha. Sila po, sir. Sir, maraming salamat po, ano, at congratulations for the job well done dito po sa naturang operasyon. Magandang umaga po ulit. Maraming salamat din po, sir, lalo na po sa support na giyatag ng mga civilian, lalo sa information na binibigay nila. Rest assured naman po na kung makukuha po namin sila ng bios na kasi gaya na po ng sinabi ng civilian, ayaw din nila ng ano, ng at least may nangyayari. Maraming salamat po, lalo na sa mga nag-ngatag information. Apo, thank you so much. Maying buntag, sir. Maying buntag, sir. Sa muli at magandang umaga po. Ano? Mga katinig, inyong nabati, si Lieutenant Colonel Jose Rigunay Jr., ang commander sa 72nd Infantry Battalion Philippine Army. Doon ay programang gobyerno, katong Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Mao siguro niya ang dapat ang samantala ho, no, sa itong mga kaigsuunan nga nagduha-duha pa nga mubalik sa sabakan sa balaod. Oo, kay sayang po ni ang chance nga gina-offer sa gobyerno alang sa pagbag-o sa panginabuhi sa itong mga kaigsuunan. Kapoy na siguro sigig dagan-dagan sa kabukiran, no? Sigig tago-tago o pakig sinangkaay sa itong mga sundalo. Mas maayos siguro nga samantalahon, no? Ang pagkakataon para ma-enjoy pod ang mga benepisyong ginahatag sa gobyerno sa pagbag-o sa ilahang panginabuhian. Alas 6:17 na, mga katinig, ang atong oras. Samtang sa pika sa bahay tao, dawat kita ng mga dugang ng mga report at sa pagtagal ng pipila natong ng mga commercial. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Sana ako sulit mas niya, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first, ang gawa sa resulta sa biopsy nga,
papilyari karcinoma. Wala ko lang na una-una. Kung gitry ng inyong produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko ng ginom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawa sa resulta, natingala ang doktor, nga ano daw nga, negative na ang resulta sa biopsy. Nawala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbuho ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Garlic Plus. Balatian Impas. Mapalit sa mga butika. Mga kayo panas ganado sa produktong sigurado. MMV Stream New. Muabag stag asenso. Ang inyong mga baboy, manok ug bibe, baka o kabayo, kanunay pakan-a o MM Feeds Premium. Aron paspas ang pagdako ug maayong resulta, MM Feeds Premium. Maayong magpatubo. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maririn silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Alas 6:21 mga katinig ang atong oras sa panahon sa pandemya. Unsa ba inyong gihimo especially ng atong mga kabataan? Kagahapon dito sa gipahigayon nga Linggo ng Kabataan kung diin samtang nagapaminaw ko nindot ning atuang gihimo sa ubang mga kaigsuunang mga kabataan no. Kaya ilang gihimong produktibo ang ilang panahon kaysa kasamtangang panahon manggod. Murag nagtatak sa itong mga huna-huna kay kasagaran makita nato mga kabataan adik kaayo sa ilahang mga online gamings. Kana mga ML, COD, unsa pa mga dula diha sa online. Nga kung nga diin makita nimo mga katinig, adlaw o gabi eh. Bago matulog, nakababad sa gadget, inigbata gadget ra sa gihapon. Pero kagahapon dito sa gipahigayong Linggo ng Kabataan, nga programa o SK Forum on Youth kung diin mga katinig produktibo ang ato mga kabataan no dire sa Kidapawan City kay ilang gi-share kung unsa ang ilang gipon sa nila gigamit ang ilang panahon sa pag-develop sa ilang talent na may mga talent na ato mga kabataan sa pagtanom no o sa agrikultura. Mas maayo itong ato kining hisgutan na sa linya sa itong komunikasyon na itong makahinabi si Sintina Tainan, ang SK Federation na President Dris Dakbayan sa Kidapawan. Ma'am, good morning si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Good morning Sir Loy, good morning sa atong mga tigpaminaw. Oo. Produktibo itong ato mga kabataan sigon sa ilang mga gishare kagahapon, no? Nga mga experience nila kung paon sa nila gigamit ang ilang oras samtang
nakita sa pandemya. Kining naasoy nga activity nga gipahigayon ninyo kagahapon, unsa ni kato mga nang-attend? Puro mga SK officials to sila, ma'am? Yes sir, ang kagahapon giheld nato ang SK Forum on Youth in Agriculture. Kagahapon ang ato ang mga participants is ang mga SK officials na apoy representatives from the IP Youth, Moro Youth, mga SSG officers from the different colleges in Kidapawan City, and of course ang ato ang mga members different youth organizations in the Local Youth Development Council in Kidapawan City, and of course ang ato mga awardees sa ato ang mga different activities sa Linggo ng Kabataan. So gawas di ay dito sa Forum on Agriculture, napay lang ang gisgutan, ma'am? Wala na sir. Naka-focus lang yun ta kagahapon sa ato ang Forum on Youth in Agriculture nga naa dito ang mga speakers na to, resource persons na to, panelists from the 4-H Club and ato ang mga young entrepreneurs and environmental advocates nga naghisgot kita sa sana mamahimong vital role sa kabataan sa hisgutanan sa agrikultura labi na karon nga panahon. So nganong kini ang naisip ninyong ma'am nga topic nga madungog po da sa itong mga kabataan? Well, before pa naglingko ng kabataan sir, dugay na nga nagsugod ang sangguni ang Kabataan Federation sa amuang kampanya sa pagpasabot sa mga kabataan sa agrikultura. In fact, early this year, nag-launching na kita sa ato ang food security and urban gardening program sa different barangays. Nga nagbarangay-barangay ta, atong gipakusog ang ato ang membership sa 4-H Club, nga maoy club nga nagatutok sa pag-engage sa mga kabataan sa agrikultura. Ug nag-launch ta og mga urban garden sa mga different barangays in partnership with the sangguni ang kabataan officials, mga purok officials, ug ato ang mga miyembro ng mga kabataan sa mga ilang kapurukan. So, nag-abot ang tuang bulan sa Agosto, which is in line with the celebration of Linggo ng Kabataan because yearly man ay gina-celebrate, nigawas karon ang tema sa national government, sa National Youth Commission, mao ang sakto gyud sa amo ang gina-advocate sa sangguni ang kabataan nga nakatutok sa environment and agriculture. Mao na nga gitagaan gud na mong dakong weight ang issue sa agrikultura tungod kay mao mang gyud ni ang amo ang focus program. Isa sa focus program na sangguni ang kabataan ug tan-aw namo napapanahon kini nga among hisgutan ang issue or ang role sa mga kabataan when it comes to agriculture because nakita nato nga wala na kay mga kabataan nga naga-advocate sa hisgutanan sa agrikultura, wala na kay sila interest ani. Mao na nga pinaagi sa programa kagahapon, nag-invite kita og mga resource persons, mga kabataan nga naging successful sa ilahang advocacy when it comes to agriculture nga naka-negosyo sila, nakatabang sa ilahang pag-eskwela ug nakatabang sa ilahang leadership as a student nang diri sila nag-engage sa agriculture. Oh, napapanahon pud ni kay ngano daghan natang mga tigulang nato mga farmer no. Nga yeah, kita diri sa probinsya sa Kidapawan na agricultural land pagyapon ang pinakadako sa tuwa. So maayo pud kini nga nahuna-hunaan ninyo nga programa kay at least ma-encourage sa mga kabataan kung paunsa pud i-introduce ang mga innovation no sa pag sistema sa pag-uma kay kung magkinaraan gyapon ang atong sistema sa pag-uma. Murag dili na siguro haom karong panahon na kay tungod bugbog sarado na ato mga yuta sa mga chemicals. Exactly sir, no na mention gyud na kagahapon nga isa gyud na sa dakong challenges sa ato ang agriculture sector sa ato mga farmers karon because na mention kagahapon sa atong city agriculturist nga naa sa mga approximately 50 something na lang ang edad sa ato ang mga farmers karon. So ang problema unsa-unsao na lang ang future no sa ato ang sector sa agrikultura kung wala na yung musunod sa ilaha. So mao ni kay ang mga kabataan karon dili na kaayo interested kung hisgot sa agriculture, di na kaayo ganahan mo tanom, di na kaayo mo ganahan mo advocate sa hisgutanan sa agriculture. Mao na nga naguolmi ako naguol ko is isa ni sa mga dakong issues nga dapat natong ipasabot
o dapat nato i-resolve sa mga kabataan karon. Mao na nga ginahinay-hinay nato, hinahinay ginapasabot, gina-inspire ang mga kabataan, gina-encourage, pinaagi sa among mga programa sa sangguni ang kabataan na ma-engage sila sa mo ang mga programs when it comes to agriculture. So, unsa tong mga prizes nga gihatag gagapon katong awarding? Nagpa-contest mo? Ano to sir, after na sa among forum, gisabay na mo after sa mo ang forum ang awarding sa mo ang winners kagahapon sa all throughout sa Linggo ng Kabataan. So katong forum is the culmination program on the 1 month program of the Linggo ng Kabataan, sir. Okay. So murag nakita nato ang maayong future, no? kung ang mga kabataan ipadayon nila ang ilahang pagiging porsigido sa pag-uma. Sa mga nakita nako kagahapon, base dito sa testimonya sa pipila ka mga speaker, nindutong katong pagbuhi og rabbit, no? Katong bani nga kay kabalumanta ang rabbit may usa sa mga maayong kuaga karne gawa sa karneng baboy, no? Ginadevelop ni sa laing mga lugar. So gina-encourage po sab nato ang atong mga kabataan nga sunon ang pagbuhi og mga susama nga mga hayupan, kahayupan, ma'am. Kagahapon isa sa ato ang mga resource person mao ang tag-iya sa Cunejo de Padua. He is a very young entrepreneur and nagsugod lang siya early last year or early this year sa iyahang negosyo, which is the rabbit farming. So nag iyahang gina-advocate nga alternative nato ang rabbit aside from chicken and aside from pig. So nagapakita lang diri Sir Loy nga we are dili sa gabal or dili hindrance ang pagiging bata or pagiging youth nato when it comes to innovations and when it comes to engaging in agriculture. Mas tama, mas maayo nga samtang bata pa, maghuna-huna na ang mga kabataan sa ilahang mga innovations o mga dapat sudlan sa agrikultura, because naay negosyo o naay kwarta sa agrikultura basta tama lang, sakto lang ang suporta o naay technology nga pwedeng gamiton. Mao na ang kagahapon na share sa atong mga resource persons na nagsugod lang po sila sa wala. Nagsugod lang po sila nga nag-explore sa ilahang gusto. Naay isa dito nga naging tilapia breeder na siya, Sir Sir Loy. 20 years old pa lang siya, no? Student pa lang. So dati nagsugod lang siya sa 30 nga tilapia, karon na sa mga 100 ang iyahang mga breeders. So pinaagi ni sa mga paningkamot nila basta nalay interest ang kabataan. Ug naalam po'y suporta ang atoang local government unit pinaagi sa City Agriculture Office. Tan-aw nako walay imposible og matagaan sila og opportunities, just like tong nahitabo sa ato ang isa ka resource person nga ang agrikultura ang namahimong dalan para makasulod siya sa usa ka scholarship program sa BFAR sa MSU. So mao ni ato ang ginatan-aw nga when it comes to agriculture, na ay mga opportunities and na ay kwarta o negosyo kung matabangan lang yun nato o pagpasabot o educate ang itong mga kabataan. Sa kadaghang nga nag-attend kagahapon, nakita nato nga sa testimonya sa mga kabataan pod nga nakasulay na magtanong, magbuhi o mga kahayupan, murag mas daghan pa ang ma-encourage. Karon ang pangutana, kung halimbawa gusto nilang mo-engage sa farming o sa tawag niini pagbuhi og mga kahayupan, kumusta pod ang response niini sa tuang city agriculturist? Yeah, when it comes to resources, sir, no, I would say na very supportive gyud ang ato ang City Agriculture Office. Sa pamumuno of course ni Ma'am Marisa aton, because tanan mga nagaadto sa ilaha ang mga kabataan pinaagi pod sa 4-H club, ilaha yung gina-facilitate. Mao na nga katong mga nag-storya gahapon, pipila lang to sa mga natabangan sa opisina sa City Agriculture Office. And kami po sa sektor sa sangguni ang kabataan, we also extend resources or mga materyales kung sa bang gikinahanglan nila sa ilahang farming, sa ilahang urban garden. Naghahatag kami yung mga seeds, garden tools, organic fertilizer. And karon ginatunan na po namo sa SK ang amo ang usa sa mga livelihood program nga when it comes to livestock, also in partnership with the City Agriculture Office. But definitely,
dili lang mag-all atong mga kabataan nga gusto mo engage ani o magka-interest because dali ra kaayo duula nang atong City Agriculture Office and atong i-facilitate sila dito. Mm-hmm. So gawas ni ini ma'am, kumusta pod tong urban gardening nga inyong giduso? Na ba'y output ni ini? Yes sir, we are very much happy with the output sa ato ang gibuhat ng mga launching with the different barangays in Kidapawan City katong sa launching nato sa urban gardening. In fact, daghan na sila nga naka-harvest na sa ilahang mga tanom, sa ilahang garden. So ilahat ang giapod-apod sa ilahang mga miyembro sa purok. No, nalipay ang mga ginikanan nga naa sila na iluto nga naipakaon sa ilang mga anak ang mga youth pod, nalipay sila sa ilahang nagbunga ang ilahang paningkamot pag-alaga sa ilahang garden. So kami pod nalipay pod mi sa SKH because natagaan na mo sila og avenue, natagaan na mo sila og opportunity nga ma-engage sila into urban gardening nga sa una nakalimta na ni wala na ni na natagaan og pagtagad karon panahon sa pandemya, among ginatry nga ibalik ining ilahang interes sa urban gardening o karon ang ubang mga SK officials nagasugod na pud sila og develop sa ilahang mga urban garden sa uban nga mga purok pod og in partnership also with the purok officials o sa uban nga mga kabataan nga naa sa ilahang area. Usa ka dakong challenge karon no kay kinig ato bang man pud nga suliran sa tuang nga mga mag-uuma kung paunsa nila ibaligya ang ilahang mga ang resulta sa ilahang pagpaningkamot o ang mga produkto. Ginatudluan ba sa inyo mga kabataan karon kung paunsa nila i-convert into money ang resulta sa ilahang gihaguan? Yeah, every time nga nag-launching mi sir no naagid mi kauban nga representative from the City Agriculture Office, always na mo kauban ang atong moderator sa 4-H Club or any representatives from the City Agriculture Office. Kailang ginapasabot nga pwede ra nila ibaligya ang ilahang hinaharvest sa opisina sa City Agriculture Office kay gina-display man na dito sa may City Hall dapit, dito sa may TMU na area dito. So, kuubay-ubay ang ilahang na harvest kasi ang among orientation kasi sa ila Sir Loy nga dili man kasi ngun ana pudud kadako no ang urban garden at tama lang pud ang urban garden ang konsumo. So ang pag harvest pag harvest sa mga gulay igo ra pud tama ra pud nga maapod-apod sa mga miyembro sa community and if naay sobra that is the time nga pwede nila maibenta na sa City Agriculture Office kasi the essence of our program Sir Loy nga food security and urban gardening program is to give food dapat na i-security sa pagkaon ang bawat pamilya labi na ang mga kabataan. So basically ang gusto namo diri is na ipagkaon nga asakto og nourishment ang mga kabataan labi na karon sa panahon sa pandemya para di sila dali mahawaan og sakit sa COVID-19 og matagaan sila og discipline, matudluan sila sa kaimportansya sa agrikultura og ginahinay nga maibalik ang ilahang interes. So the aspect of pagbaligya is secondary to our main objective which is to ignite them when it comes to understanding the importance of agriculture. So ma-apply nila diri ang ilang kanunay nga ginadula sa online kanang farm bill. Yeah, mo na mo ang always gina-orient sa ilaha sir na wala man sa cellphone ang future sa ato ang mag-uuma, wala man sa cellphone ang future sa ato ang next generation sa isgutanan sa agrikultura. So katoy lang ginapindot sa cellphone sa Farmville o kanang mga farming applications or games sa cellphone, why not use the time nga ilahang i-cultivate ang ilahang urban garden or naa sila sarili nilang garden sa ilahang mga balay because free man pod nga mga seeds amo ang ginahatag. Kinahanglan lang yun og participation kakugi og cooperation gikan sa mga kabataan. So pwede na lang i-apply ang ilang nakatun-an o natun-an sa mga online gaming no. Especially sa Farmville kasi sa una gadula-dula pug Farmville, makita nimo ay nindot man di ay daghan pug ka makatun-an paunsa ang pagtanom, pagharvest, pagbaligya ana no. So pag-invest dapat katupod nga lesson ilahang i-apply sa ilahang pagsugod og pagtanom karon sa og pagbuhi og mga kahayupan. Yeah sir. Ma'am, salamat yung gayo sa higayon nagyatag nimo nating ang atong programa basin na do na pa kay dugang mensahe sa mga kabataan.
Sa ato ang mga kabataan, salamat sa inyong cooperation o suporta sa ato ang nanahimong Linggo ng Kabataan. Also with the SK Forum on Youth in Agriculture, rest assured nga maningkamot kita sa sanggo niyang kabataan nga mas mapalaluman pa ang ato ang mga programa labi na ang isgutana nato sa sektor sa agrikultura. O of course, I would like to take this opportunity, Sir Loy, nga magpasalamat sa imuha o sa Tinig ng Bayan nga manatagaan o saktong impormasyon o pagtagad ang programa sa sanggo niyang kabataan na napahibalo ang ato ang mga katauhan labi na ang mga kabataan sa mga nanahimong dagan sa very vital and important program sa sangguni ang kabataan nga nahitabo kagahapon. So sa mga kabataan, always lang po na ako i-remind nga musunod sa atong mga health protocols o kung wala man lay importanteng lakwan sa gawa sa inyuhang balay, dili na lang magsigiglaag-laag o magpabakuna ang ato ang mga kabataan para iwas COVID-19. Salamat Sir Loy o salamat sa Tinig ng Bayan. Maing butag. Maing butag, ma'am. Salamat po sa higayon. Mga katinig, inyong nga nabati si Sintina Taina ng SK Federation President Rizdak Bayanski Dapawan. Nindot, no? Katong naasoy nga programa kagahapon. Unta magpadayon kini. Oo, nakita na ko itong picture sa mga online gaming farm bill ba? Nga gipakita dito sa mga nagtestimonya kung paunsa sila nag-success, no? O nagsugod sa ilahang pag-engage sa farming, sa pagbuhi o mga kahayupan. Oo, katong Kunihod di Padua, nagsugod daw siya sa duhara kabuok. Hangtod nga ni daghan na. Oo. Diri po din noon sa tripi daghang pong kuneho diri basi gusto mo mupalit og similya baligya ba. Dagko ning mga kuneho diri sa tripi farm. Anyway, so mao na sa mga katinig ang atong mga kabataan, nindot jud nga igahin nato ang atong oras sa pag-engage sa farming kay gawas nga doon na kitay eksaktong makaon kung magbunga na kini ang imuhang kalingaw pod, no? Mawala ang imong stress o ma-divert ang imong attention kaysa sigilag online gaming diha. Alas 6:40 na, mga katinig, ang atong oras. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na, environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga New Pontevedra, Antipasco, Tabato ang iyang pagpatumar sa Kidiaki Vitamin sa iyang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pod ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamo. 4 months si akong isang ipainom og Yaki Vitamins niya nga haplas pod na niya Yaki pod niya oil nakaroon niya basta ng taon sa buskos na in taon. Iyan ang Kidiaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala. Busa, sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. If you are in Kidapawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel. Your home away from home. Keys, weight loss, animal feed supplement.
Nganong ingon anak kapaspas ang pagsikat sa produkto ng King's VitaPlus Animal Feed Supplement? Lima karason ang among mahatag. Una, ang maayong epekto sa King's VitaPlus sa gialimahang hayop kay paspas kining makapadako, makapabugat, makapanindot sa panit o balahibo, makalikay sa dehydration, layo sa sakit, makapadaghan sa milk production sa mga anay, makapaligon sa kabukugan. Ikaduha, kini ang dunay pinakakumpleto nga ingredients sa feed supplement kay kini puno sa vitamins and minerals, calcium, amino acid, enzyme, electrolytes, omega-3, D3 o probiotics. Ikatulo, praktikal nga gamiton tungod simple ang paggamit. I-mix lamang ang usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig o i-mix ang usa ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini matag adlaw. Ikaupat, ang tumong sa kumpanya sa King's VitaPlus nga makaproduce sa maayo ug bag-ong teknolohiya sa pagpanguma ug ang ikalima maong partnership sa pag-asenso and nation building. Pinaagi sa pag-empower sa mga farmers sa pagsalig sa pagpanguma isip source sa disyenteng panginabuhian. Maong panahon na nga ubanan nato sa pag-asenso sa pagpanguma gamit og King's VitaPlus mapalit sa tanang agri-vet stores duol sa inyong lugar. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:44 na, mga katinig, ang atong oras. Padayon kita ni atong programa nga Tinig ng Bayan. Ikaw ba mahiligon ka ba sa ukay-ukay? Saan ba aabot ang 20 mo? Sa ukay-ukay yan. Pero adunay panawagan ng DTI nga dili na mo palit ang katawhan sa mga ukay-ukay. Ani palag karon ng mga nag-ukay-ukay diris dakbayan sa Kinabawan, mga katinig. Atong sayron ang lasoy nga balita ug uban pang report pinaagi ni Tinig Tresel Lizel. Anyon ba nga? Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Kalisel? Yes, Taloy, maayong buntag giladi na sa tuwang mga suking tigdaminaw. Gitawag nga anti-poor sa mga nabaligya o gears closed o mas ilang ukay-ukay sa Kinabawan City. Ang panawagan sa Department of Trade and Industry kon DTI na dili na kinahanglang mamalit ang mga katawhan niini. Kinihuman nga gimanduan sa Department of Trade and Industry o DTI ang mga tawo nga hunungon ang pagpalit sa ukay-ukay o gamit ng mga sinina sa tibuok Pilipinas. Matod sa mga tigpamaligya, dili angay babagan sa DTI ang mga ukay-ukay tungod kay dili lamang makapalit og mas barato nga mga gamit ang mga yanong katawhan. Sa pakiginabi kang DTI North Cotabato Provincial Director Ferdinand Cabiles, ini usa ka issue sa legalidad diin dagha mga negosyante sa probinsya ang ningningaab. Alang kang Cabiles, dapat nga sa Bureau of Customs pa lamang dili na makalusot ang mga nag-aangkat o mga ukay-ukay nga sinina tungod kay naapektuhan na niini ang mga gagmay nga negosyo sa Pilipinas. Samtang daghang mga customer usab ang nanawagan sa DTI nga dili kini hunungon tungod kay maulamang kini ang mas barato ug lig-on usab. Samtang sa pikas bahin, Kaloy, mukabat na sa kapin kung kulang 15 ka vehicular accident karong bulan sa Agosto ang nahitabo sa Mlang Cotabato. Kini base sa pakiginabi kang Mlang Chief of Police, Police Major Rialan Mamon. Matod ni Mamon, nakadugang sa ihap ang nahitabong bangga sa usa ka high ace van nga adunay plate number nga ACV1199 ngadto sa usa ka top down nga multicab nga color green. Sa nahitabong bangga, patay on the spot si Rahima Andoy Kamsa. O walo ang samdan sa mga kaubang pasahero sa multicab nga pareho mga taga-Pikit, Cotabato nga paingon sa Sultan Gudarat. Dugang ni Mamon, pagkawala sa minor ang usa sa hinungdan sa maong panghitabo. Samtang na-settle na gahapong adlawa ngadto sa kapulisan ang mga biktima o ang driver sa van. Sa karon, nanawagan si Chief of Police Mamon ngadto sa mga motorista nga mag-ampi sa pagmaneho aron makalikay sa disgrasya. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel. Anyon ba nga? Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dagang salamat, Kalisel, sa naasoy nga update samtang sa pikas bahay na itong lakbitan. Ang balita gikan dito sa Davao City, naasa rin niya si Tinig 16 sa Roa Nabasolo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Siyam sa 22 ka mga COVID-19 ng mga kaso nga na-report niya ito na kalabahing simana, Agosto 29, 2021, o din sa Davao Region, gikan sa Davao Occidental. 22 ka mga dugang kaso ang natala din sa rehiyon, nakabahin sa 516 ka mga dugang na Delta cases. Sa ato ang nasood, ang gika-report din na sa Department of Health niya itong Agosto 29, 2021. Matapos sa DOH nga niya ito na kalabahing simana, usa sa 22 ka mga Delta
mga kaso kabahin sa 169 ka mga specimen nga gipadala niadtong Hulyo 29 sa whole genome sequencing ug duha ka mga kaso niini sa 230 ka mga specimen nga gipadala niadtong Agosto 5 ug 19 ka mga na ilhan nga mga kaso gikan sa 214 ka mga specimen nga gipadala niadtong Agosto 12. So usab sa breakdown, Santa Maria ang naay daghanan ng mga kaso nga nadetektahan sa Delta variant sa COVID-19, kundi inaay siyam ka mga individual. Gisundan kini sa Mati, Davao Oriental, sa Dakbayan sa Davao, nga dunay upat ka mga kaso, man dito sa Digos City, nga Davao del Sur, nga dunay tulo, sa Island Garden City of Samal, sa Davao del Norte, o sa Magsaysay, Davao del Sur, nga dunay tag-usa ka mga Delta variant nga kaso. Sa kinatibuk ang ihap na anay na suta nga nagnegatibo samtang nagpabilin paghihapon sa 21 ang kasamtangan pang gina-reswab sa DOH 11. Sa bigas bahin sa ato ang mga balita karong mga panahon na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng LTF Darby ang nagbahad sa publiko labi na ngadto sa mga PUV drivers sa posibleng pag-revoke sa ilahang tagsa-tagsa ka mga permits kung magpadayon sila nga dili magminaw o magsunod sa implementasyon sa mga health protocols sa ilahang tagsa-tagsa ka mga unit. Madunpan ni LCF Davao Director Nonito Llanos III sa pakikinabi ngadto kaniya nga nakadawat silang mga reklamo sa mga pasahero kung asa ang mga health protocols sama na lamang sa overloading sa mga pasahero o dili pagbutang o mga barriers tali sa driver o mga pasahero o sa mga pasahero sa ilahang katapad ang wala kini natuman. Si Llanos nung naganayon nga doon na sila team nga nagapahigayon o surprise inspection sukad pa niya itong Agosto 23 o nakadakop na o walo ka mga bus o wala nagatuman usab matod pa sa health protocols sa mga violation nga ilahang naobserbahan mao ang overloading sa mga pasahero nga miresulta sa dili pagtuman sa social o physical distancing. Sa opisyal nga pamahayag nakadakop ang LTFRB sa mga pampubliko nga mga bus at ulusab sa peak hours ang LTFRB official o ang mga naganayon nga ang mga driver sa ubang pampasaruan ng mga sakyanan ginahangyo nga musakay bisan pa man o wala na'y gitagana ng alingkuranan alang sa mga pasahero. Ang mga pasahero ang muhangyo ngadto sa mga driver gumikan usab sa kagamay lamang sa mga pasahero nga makarga sa mga sakyanan karong mga panahon na gumikan usab sa physical distancing nga ginapatuman. Niangkon ni on ang tuang official sa LTFRB nga dunay mga PUV drivers nga bisan pa man sa ilahang pagsiguro nga makakuha sila special permit aron sa pag-operate mo padayon paghihapon sa pagsupak sa balaod tungod sa kadaghan sa mga pasahirong buot musakay o gumikan usab sa kagamay sa mga pasahirong magpasakay sa ilahang tagsa-tagsa ka mga sakyanan. City Hall of Davao report. Tinig, this is Ice. Roan Abasolo reporting sa 107 Joy FM. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nagang salamat ka Roan sa update no gikan sa Davao City Hall. So sa kaso sa COVID-19 mga katinig, gipabahayag ni infectious disease specialist Dr. Ron Jin Sulante nga posibleng ang Delta variant ana-ana sa gilain-laing nga parte sa nasud no. Sumala pa ni Sulante, daghan na ang natakdan ng mga miyembro sa pamilya o sa usa ka panimalay. Gani, sigon sa gihimong pag-test sa Philippine Genome Center sa 748 ka mga random samples na itong nilibay nga simana ni gawas nga 516 o nasa 69% ang Delta variant cases. Kung diin na 473 ang local cases. Nigawas po sa 7 ka mga bagong kaso sa Delta variant cases mga katinig. Labi na dito sa kauluhan sa National Capital Region o sa Calabar Zone. Diri sa Mindanao, pipila na po ka mga area ang nakasulod na ang naasoy nga Delta variant. Ang pinakaulahing datos nga gigawas kagabi, pinakataas 22,366 o gadunay pamahayag ang Octa Research nga posibleng moabot og 25,000 no kada adlaw
ang kaso sa COVID-19 pero dili man pud daw moabot og hangtod 30,000 hangtod sa Disyembre. Mao nang ilahang tantya base sa multiplication sa mga kaso sa COVID-19 sa matag adlaw. Ang dili pa maayo niini mga katinig samtang puno na ang mga ospital tungod sa kaso sa Delta variant ug uban pang mga kaso sa COVID-19. Ang grupo sa mga health workers nagkilos protesta na usab no pinaagi sa ilahang gihimong pagprotesta kagahapon atol sa pagselebrar sa National Heroes Day ang ato nga mga health frontliners karon ang giilang mga bagong bayani pero nagareklamo kay tungod wa paghatag sa Department of Health sa Department of Budget ang ilahang gipangayo nga mga dugang nga mga benepisyo ilawom dito sa ilahang SRA no labi na katong benepisyo sama sa ilahang meal accommodation o transport allowance o ilang active hazard duty pay nga wa pa intawon gihatag sa DBM o sa DOH unsa ba yung rason nganong dili pa man ihatag ni nga naa naman ang pondo alang adto kanila. Unay nakaparat diha mga katinig no. Kining atuang mga health care frontliners nato, tagpila ka oras ang ilang duty. Nya pagkahuman sa ilang duty, ang sistema dito sa Cotabato Regional and Medical Center ginahimo dito mga katinig every 2 weeks no ang duty sa ilang mga nurses ilabi na na-assign dito sa COVID facilities. Straight isa duha ka semana duty then pagkahuman ni ana bag-o sila muli sa ilang panimalay pila pod ka adlaw ipailawom sa pag-quarantine nya pagkahuman ni ana buya na pod sila then isa ka semana pod naa sa ilang pamilya so mo nang lisod nga sitwasyon no biyaan imong pamilya tungod sa serbisyo unya may possibility pa nga magdala kag virus sa imuhang panimalay unya ginapadugay pa no sa opisina sa gobyerno ang paghatag sa ilang benepisyo karong panahuna wala igong rason na para padugayan pa ang paghatag sa ilang mga benepisyo kay ila namang gihatag ang ilang kinabuhi no sa pagserbisyo sa katawhan gani sa mga ospital sa tibuok kanasod daghan na nagsulting fully loaded na sila puno na kayo sobra-sobra pa may na lang diri sa Cotabato province medyo napay gamay no pero kung imong tanawon diri sa kaso sa Dakbayan sa Kidapawan ang kaso sa COVID-19 nikapin na o sobra na sa capacity sa gi-prepare nga mga isolation na facilities 339 no 200 plus lang ato ang isolation facilities nga naa sa Dakbayan so unsay may tabo nini ang uban home quarantine na lang pero depende pa kani sa sitwasyon o depende sa status sa usa ka daigo sa virus. Alas 6:56 sumona kinahanglan mga katinig ayaw gyud mo og kumpiyansa no ilabi na katong mga dunay mga comorbidity katong mga diabetic na tuma kaigsuunan ati man gyud ninyo ang iyohang blood sugar no always dapat na maintain ninyo sa normal para dili delikado kay ang pinakadaghang mga nangamatay karon dili lang dunay problema sa ilahang baga kundi dili po yung mga problema may relasyon na sa diabetes. Kining Serpentina Plus Herbal Capsule makatabang pag normalize sa ato ang blood sugar. Mas maginhawa na ang pakiramdam ni Barang Hernano, taga Cotabato City dahil nakatulong ang kanyang pag-maintain ng Serpentina Plus Herbal Capsule sa kanyang blood sugar level. Naglaylo ang ano ko, yung diabetes ko. Sa sarili ko, okay na ba? Yan ang yung natirada ko doon sa Serpentina. Ikaw, diabetic ka ba o mataas lang ang blood sugar level? Mag-Serpentina Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Alang sa inyong mga panginahanglanon sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, best book suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o kuban pa. Adto na dayon sa Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kinabawan na makit-an sa Joburling
Kings Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kirepawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, Makitaan sa Doors 6 and 7 AS and HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym beside JNT Express. Odron Uniform Center Kinapawan, open from Monday to Friday and Sunday. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang mamroblema dahil nandito na ang tindahan na swak sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus, your store that provides your needs. Aduna ka ba gibuhing piso nga hybrid o manok mang sabong nga nakasinati og sakit sama sa halak, pisik, sipunog ubo, laway-laway, koriza, bacterial flushing, kolera, malaria, kalimtura o baka adunay samad? Ani ana ang pinaka-epektibo nga water soluble powder antibiotic? Ang Panamox Forte, ang pinakaunang antibiotic nga adunay upat ka combination sa human grade formulation sama sa amoxicillin, tylosin, paracetamol ug carbocysteine. Simple lang ang paggamit. I-mix ang duha ka 5 gram water soluble powder sa Panamox Forte sa usa ka galon nga tubig ug ihatag kini sulod sa 5 ka adlaw. Ayaw na paglangan, sulbaron sa hinanaling panahon ang sakit sa imong binuhing piso nga hybrid o manok pang sabong. Ihatag na ang Panamox Forte, available sa tanang AgriVet stores duol sa inyong lugar. Ayaw kalimot, available usab ang Panamox Caplet para sa mga sunoy kun manok pang sabong sa mga AgriVet stores. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, isa ka minuto na lamang nahabilin na itong programa nga Tinig ng Bayan. By the way, kagahapon nakasinati og high turbidity level sa saging headwaters, no, og Ilian Spring Source sa Metro Kinapawan Water District. Hinungdan, adunay mga area nga nawalan ng supply sa tubig og nagtungod kay nag-shut off ang linya sa planta sa tubig sa MKWD diha sa may Lapaan Dam 1 and 2 sa may Barangay Perez diri sa Dakbayan, ingon man sa Ilian na Spring Source sa Buhay Makilala Cotabato. So tungod kini sa makusog nga ulan nga nasinati kagahapon, hinaut kita nga normal na karon ang supply sa tubig. Importante gid ang tubig sa tua. Wala kita igong oras, mosunod nang alas 7 balita. Daghang salamat mga katinig sa inyong kanunay nga pagpaminaw ning programa nga Tinig ng Bayan. Thank you so much po sa mga naka-online via Facebook Live. Mosunod ng alas 7 balita, maing buntag ka ninyong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Camp.